Samtang sa kauluhan kontraktor nga si Sara Diskayan ni surrender na ngadto sa National Bureau of Investigation kagahapon. Kini subay sa nag-ungong nga warrant of arrest batok kaniya. May labot ni sa proyekto dito mahigala sa Mindanao area diin na pasakaan gyud og kaso, ha? Malagmit mo gawas na ang warrant of arrest batok sa magtiayon nga Diskaya. Doon na sad manghigalay mga senador matod pa, batayanan, ha? Umaabot karong pipila ka mga adlaw, doon na mga higalay mo gawas ang warrant ni Sara Diskaya, naguna-unan lang sa surrender dito sa NBI. Pero niingon ng NBI, anytime pwede siya maulakaw, kay kuan man, kinini ang matawag na to mahigala, wala pa magin mo gawas ka na mong warrant of arrest. Iya naman na nag-anticipate mga sukit tig paminaw. Unya, kinini ang uban pod nga mga congressmen, nga kanto mga contractor, og uban nga mga senators mura og padung sad may gilang magawsan og warrant, ha? Og kinini ang murag padung mamaskon espresuhan ng mga tawhana kantong mga contractors og uban pa mga sukit tig paminaw. Pero murag atong tan-awon lang ni mga kagalaan, ang ato ini makaingon tao meresesan ninyo kung tinuod bang galing nga dunay ebidensya batok ninyo. Pero ang ato mga higala nga kinini ang mapatas ang pag-implementar sa balaod. Kay basin kining uban nga labaw pa mahigala mga kawatan, dili maapil mahigala basta kay kauban lang sa partido. Mao sa na diha mahigala atong tagag pagtagad kay kung tinuod yod seryoso ta mahigala sa pag gukod ini mga kurap, di wa tay pilion bisag unsay color. Ang problema ini dunay political colors. Ang pag-gukod mahigala pagpihig-pihig o gukod diha nang laay na napita. Kaya saan pagkasulbad ining korupsyon kung inana lang mga sukitig paminaw. Ato ni tagag pagtagad dumutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Murag kanta sa Paskos Binilanggo gyud ang makanta ni Sara Diskaya rong umaabot nga Pasko o ang uban nga nalambigit sa flood control projects. Pero ang mga taga-Sugbo murag wa man lang matandog ining kalakiha. Joy to the world manggihapon ning mga taga-Sugbo nga mga kontraktor o mga nalambigit sa flood control projects. Murag si Sara Diskaya og uban mga kaigalaan magkanta na sa Paskos Binilanggo. Mga taga Cebu murag wa man lang matandog mahigala mura man og Let's Sing Merry Christmas. Sinsala mo na kung tingog mga higala kay purbida, more or less naman yun na in taon, and a happy holiday. Si Sara Diskaya mahigala mura makakanta yun nga, sa nakauban ko pa ang mahal na kong mga kontraktor. Inig abot sa Pasko, malipayon, mabungga ang tanak. Pero ang mga taga-Sugbo mahigala o kato mga congressmen, mga senators nga na linya sa partido mahigala sa administrasyon, mura man og joy to the world. Okay, ganit katong Let's Sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Happy holidays kapon sila da, murag nga wa man matandog lang. Ang mga yanong mabubuhis in town katong kanta lang magsurban nga dihay naglagot sigig bagutbot, wa nay sulod ang iyang pitakang buslot. Christmas bonus wa mo abot. Agi katawa mga sukintig paminaw pupita. Doon lagi magkakanta ron lain-laing kantas Pasko. Kaya ni naman, mingo naman mahigalas BBM nga wa na gyud mo gawas na ang warrant of arrest. Og pangprisuho na gyud mahigala. Kini mga kagilan medyo isog sa BBM kunuhay mahigala. Isog ba gini niya or paisig-isog para mahulian ang mga tao. Nga may na lang no, uluhan ng mga tao nga di amay mapriso sa gilang og di mapriso ang uban. Atari pagtagad Lubuntaga mga sukitig paminaw. Kay kinira ba mahigalang Independent Commission for Infrastructure porbida.
Ang pag-resign mahigala ni Rogelio Singson kanhi DPWH Secretary. Miingon nga tungod kuno siyang pangidaron. Apan nagbilin kini mahigalag mga puong nga medyo wa kunoy power, medyo inutil mga higala. Kini pagkasultiha, inutil mga kagalaan ang Independent Commission for Infrastructure. Straight to the point. Mura gigamit lang mahigala nga props, ulog-ulog sa katawhan nga alam mo kabalaka kay ni ay investigation, ni ay mga priso ha. Balag ang tinuod nga sad-an o gatong dagkong sad-an o di mga priso basta amaman lang ha. Sige lang naaman po'y mapriso ginagma. Ambot o maulian ba ang mga tao? Kaya bang maamaman ang mga tao, anak? Katari pagtaga, dubutaga sa tubuan-uban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the